Si Jesus nagampo kanunay. Og tungod kay nagampo man siya kanunay, kahibaw siya og unsay tukma nga buhaton. Mao nang gitudluan siya sa Amahan pagampo na niya nga magpili og 12 ka mga apostoles. Nya kining 12 ka apostoles, mao na ni ang mopadayon sa misyon nga gibuhat ni Hesus, kay kahibaw naman si Hesus nga dili na madugay, mamatay na sad siya. So iyang gipasa ngadto sa mga apostoles ug sa mga uban pang mga tinun-an, pero ang pinaka core group gyud kadtong 12. Unsa may ilang mensahe or kinahanglan nga ipasa ngadto sa sunod nga mga generations? Di adiri sa atong tubag, sa tubag nato sa Salmo, unsa to itong tubag? Ang Ginoo maayo, maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Lingi ay mong tupad na Ginoo'y nagbuhat nimo. Ina, pangutan ah. Kay usahay ra ba ang atong tan-aw, ang nagbuhat nato ang ato ra gyung ginikanan nya. Ang ginikanan sad mo claim sad, "Ako'y tag-iya, anak ko bang anak." Kanang dili binuhat og tao, binuhat gid na sa Ginoo. Ang inyong balay, kinsay kabuhat? No, kana binuhat og tao. Ang gigamit sa pagtukod sa inyong balay, kanang mga materyales, kinsay kabuhat? No, dito na sa mga factory. Diin man sad nanguha ang mga factory ana para himuong simento, kabilya ug uban pa? Diin sila nanguha? Kinsay nagbuhat ato? Oh, sangko kita sa Ginoo. Di ba? Kung wa pa buhatas Ginoo kato mga raw materials, wa gyoy mahitabo nga mga simento, kabilya, pintal ug uban pa. Wa. Pasabot, gipakita gyud Ginoo ang iyang kaluoy natong tanan kay iya nang giandam ang mga gamit. Ang ato na lang ang pag-share, ang pag-inambitay. Mo na bitag mangural na kas imong balay, wa na nimo gipaambit ang binuhat sa Ginoo kanang agianan, mayawa na ang imong kinabuhi. Makig-away na kas imong silingan ug sa imong higala tungod lang anang utang na kun buot subayon, kana gani mismong kwarta nga imong gikuptan, ang raw materials ana, paghimo ana, dili man na imo. Nya ikasweldo man nako, pader. Nganong nakasweldo man ka? Ni trabaho man ko. Unsa imong gigamit pagtrabaho? Imong hinimo, kanang imong mata, imong baba, imong utok, imong kamot, imong tiil, kanang mga ugat sa imong lawas, kanang imong health, ikay gahimo ana. Oh, nya nganong nangangkon man ka nga imo na? Kaluoy na sa Ginoo, ipaambit, ipaambit. Mao na ang misyon sa mga apostoles, isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Nga kitang tanan gikaluy-an sa Ginoo. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, iyang giingnan ang mga Hudiyo nga kita ng tanan, mga tinuli o dili tinuli physically, kita ng tanan maoy iyas Ginoo. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pagkinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Matud pa niya, ipagamot ang inyong kinabuhi diha kaniya. Unya unsa may kinabuhi ni Hesus? Siging paambit sa iyang gugma ngadto sa uban. Ye, lingyay mong tupad. Ing na paambiti ko sa imong gugma bi. Na, ba man mo'y klaro. Kinsa dinhing mga asawaha nga ang naagi sa imong hunahuna nga mopaambit jud kag gugma sa imong bana kada adlaw? Tas ang kamot. Kang nasi imo ginang giprogram ha. Kung ang imong hunahuna pagpaambit yung gugma sa imong bana, ikaw asawa, bisan pag unsay buhaton na lang imong bana, di jud ka magyawyaw. Di ka magyawyaw, di ka masuko. Ngano man, magsige ra man kag ampo sa Ginoo, "Ginoo, niining maong sitwasyon, unsao nako paghigugma ang akong bana? Hubog naman kay ni. Sugarol naman kayo ni. Himabay naman kay ni. Mangulata naman ni. Mana, musuyop naman ni. Unsao ni nako paghigugma?" Ah, di ba? Sige na, wala magduko diha. Ana na siya. Ah, mo bitaw nga kita dinhi kana si Brad Rocco, ato nang gisigihag pamalandong, sige tag-agi diri unsaon man ni paghigugma ning tawhana nga ni ara man ni galingkod aning daplisdan. Unya maghigda lang in taon nga hubog nga maayo ra sad sa iyang mga sakit diha ras daplisdan. Ato gipatilaw nga makahigda og balay nga tarong-tarong, kanang murag balay ba, no, na atong gibuhatag kwarto-kwarto diha sa kilid sa atong parkingan ang grahian. Lipay-lipay na Brad Rocco diha. Nya nasilingan sad sila atong atong gisagop dinhi nga foreigner kadto si Sean Fry Fryling. Lipay kay silang duha. Nya kay nilarga naman gahapon si Sean padung ngadto sa London. Murag guol in town kayo si Brad Rocco kay mao taon to'y tigpalit niya og kanang red horse, ano, no? Sila sa dihay magkanang magtibol-tibol nya gipalitan sa siya og relo, gipalitan siya og kanang speaker sa iyang kana bang dako-dako na gyud ba, sounds ba. Hilig mag-music Brad Rocco. Anang ang gibuhat ni Sean sad iyang gilipay ang iyang iyang silingan. Ana kay diha sa to gihigda si Sean Fryling. Nya magbuntagay sila usahig inom, ingana ba? Ana, lingaw, lingaw sila. Nya ngano man sang nakahimo adto si Sean kay ato sanggi sagop dinhi, ato sanggi paambitan sa kolekta, nana. So nasa siya ikapalit-palit. Oh, eventually ning adto na gid siya sa gahapon. Nya mo to akong gi-announce dinhi nga kinsa dihay taga naas London nga Filipino community, labi na mga Cebuano speaking, kay si Sean murag homeless siya inig uli diya sa London. Homeless man siya diri sa Pilipinas, samot na uli kay disintegrated pod ang iyang pamilya. So mo na nga nihangyo sa to si Sean nga dinhi nakatagamta man siya sa maayong balita sa pagdawat na to niya. May sa unta kunog naa sa unta didtoy mutabang niya pa to start all over again. Nakadungog na ba mo siyang mensahe? Atong paminawag usab ha. Ako mo itong ipaandam. Sige, ato pa nung i-play ko no be. Hello, I'm Sean Frayling from England. I am currently staying here at San Vicente Ferrer Parish Church, Liloan. I have been staying in this parish since April 2022. Before April 2022, I was staying with friends in Mandaue City. I have been struggling to survive here because I was scammed before. I needed help for my requirements so that I can go back to my country. A friend from Mandaue brought me here in San Vicente to meet Father Ciano Ubud. Since April 2022, Father Ciano Ubud has sheltered me and accommodated my daily needs. The Catholic community have also been a great help. Now all my requirements are complete. I also have a flight ticket now to return to England. All costs is shouldered by Father Ciano. I will leave the Philippines on September 11, this coming Monday. I will land at London Heathrow Airport on September 12. I don't know how to express how thankful I am to all the people that have helped me. I thank Ma'am Eli for accommodating me in her compound. I thank Father Ciano Ubud for also accommodating me and shouldering my needs. I thank the Catholic community for also helping. I also thank Father Ciano Ubud, Councillor Tata, Councillor Victor, and Jetliner Express for handling my requirement. I also thank my friend from Mandaue for introducing me to this parish. My concern now is when I arrive in London. I have no place to go after landing. I'm from a broken family. I'm not able to find my siblings or cousins immediately. I will need assistance soon as I arrive at London Heathrow Airport. I'm now asking Father Ciano and asking the Catholic community if can help me with connections from the Philippines living in London who can meet me on arrival at London Heathrow and assist me with accommodation in London. I appreciate any help. Thank you so much. So mao to siya na wa na to diri sa ato niya karon, galupad na to, mga siguro mga few hours tingali gikan karon, maabot na to siya dito sa iyang destination sa London. So wala pa ta kahibaw og unsay doon na ba dito Filipino community o kinsa ninyo yung mga Filipino community diha nga dunay kasing-kasing sad nga makatabang niya. Pwede sad mo mokontak ngari nako or sa atong secretary, si Remy Dios Ocaba, or si kanang niya nga atong i-flash na to sa atong screen, mga contact persons, si Bernardo Jacobi or Edna Barosa or si Hinara Laborte. Atong inyo ng kontakon aron nga ma-communicate na to how to facilitate, kay kami may dunay contact ani ni Sian or Sian Sean ba na Sian. Ato ning gibuhat, mga igsoon, dili tungod kay naka-benefit ta ani nila, kaning Brad Rocco, ni Sian ug uban pa. Usa lang, pipila lang ni sila sa daghan kaayo, dili na nato maihap nga atong gipatambitan sa maayong balita. Unsa may maayong balita ni ay grasyas Ginoo ato ning ambitan. Kana yung sharing of graces, dili disgraces. Dili bag disgrasya. Grasya atong ipaambit. Sige, lingay mong tupad. Yung na sugod karon, paambitan ti ka grasya. Ana. So, imong bayran iyang utang, ang iyang bayron noon sa suga, imong bayran, ana. So, haron grasya gina siya. Daghan kayong mga grasya nga atong nadawat, nga agoy atong mga grasya in terms of money, na anagoy gatusan, libuan, minilyon, binilyon nga grasya. Usahay lang, di ta kamao kaayong mopaambit. Lipay kaayo ang tao kung atong paambitan sa matong Sian, lipay, Brad Rocco, lipay. Karon sad atong ihinay-hinay pag-distribute, wa ato ma-distribute dayon ang mga bugas para sa category D kay due ni response sa mga lay ministers nga atong naandan nga mo mo distribute. Nakahuna-huna sa ko kay ting eleksyon ra baros barangay, peligro sa sila manghatag kay kaning mga lay ministers o mga chapel leaders naa pod na sila mga gipang suportahan, basin hinog ma-misunderstood nga gipili ang mga tao. Muna nga ipa-distribute ni nato sa ato yung taga dinhi simbahan direct ngadto sa mga balay nga dunay nalista nato sa kada kapilya. So kita mo mo represent. So basin mahuman ni karong simanaha ang pag-distribute niini. Dako na kay ng kalipay yun, makadawat kag 5 kilo packed rice. So ana, lipay na kay kana with noodles niya ang imong balay gatakilid, hapit ka way lungagan, hapit ka way malungag. Kuha na gina, baayong balita. Kamong mga Bana, kana lang dili mo moinom og palahubog ka nya, dili ka moinom nya, ang imong kita imong ihatag sa imong asawa, oy, mulayat na sa kalipay eh. Sus, kabuutan na sa akong bana. Ha, sunod buwan hubog na sad ka, suko na sad to ba. Ikasunod sa buwan, kaamgo na sa gab, tagaan na sad nimo ana ba. Di man gitingali ta ka consistent, pero ang gusto sa Ginoo hangtod gyud kamatayon. Matod pang San Pablo, ipagamot gyud diha ni Kristo ang inyong kinaiya. Unya, mga anak, maayong balita ang inyong pag tinarong, ang inyong pagkamatinahuron, ang inyong pagkakugihan, dili tapulan sa mga buhat sa balay. Kaysa magsige na lagi ang pungad anang computer, kanang cellphone, daotang balita gid na siya. Ano? Kamo mga anak, ingnan na na inyong ginikanan, "Ma, sugod karon assign na kog panglaba, panglimpyo kay maayong balita nagiihatag nako nimo." Nya inig-ending dayon sa semester, hagbong dayon ka sa imong subject, nga day imong ano, imong ginikanan, "O mao ni maayong balita, nahagbong man ka." Ka, "Ayaw tanawang hagbong, ma. Tan-awa nga bisag bugo ko, sige jud ko eskwela. Ana, wa ko mauwaw sa akong kabugo. Wa ka kakita ana nga kada adlaw jud ko mo eskwela, hagbong lang." Oh, di ba? Nya di din na maayong balita. Total na may summer. Summer lang sad. Inig summer ana, di naman nahagbongon. Di na nahagbongon eh, way maestrang mohagbong og mo summer ang estudyante nya, magtinarong yung summer. Oh, pasar na na. O di ikaw pa mo top notcher sa inyong mga klase, ngano man ang imong mga kauban nangundang na mag-eskwela, ikaw sige gyapong eskwela, lupig nimo sila. Di ba? Mas kugihan ka kaysa imong mga kauban. Di ba? Nya baga pag kag naong, o di may balita. Oh, ana. Kana sang mamalit og slot dinhi, o naghatag sad mo maayong balita ngari sa simbahan, ngari sa inyong parish priest. Di lang sa ko mo report karon sa atong mga slots, ugma na lang atong itipon ang online nga mga banking. Ana, pero magsige ra sa kag anhi dinhi, nga magsikag pangayo simbahan, murag daotang balita. Kana bitang maglinya diha niya mangayo, usahay makaingon sa ta, daotang balita man gini mga tawhana. Eh. Pero makaamgo sa ko, ako aka ni mao man ni sila makapalangit. Ah, maayong balita. Pero maggumbol biya sa ta usahay. Ay, kuan lang gyud, bawi-bawi lang. Ana. Mao na kining atong gibuhat dinhi tanan hasta ning pagtukod og kumbinto, maayo ning balita. Nya kung madayon sa ning atong project diri, kung ang atong committee sa nagisandigan ni Archbishop Palma nga mohimo sa final decision aning pag-approve sa atong tukoronon nga columbary ug ila sa nang i-approve, makaingon sa ta maayong balita. Maghinatagay ko tag maayong balita god, dili nang daotang balita. Imong iirog imong kural aron makasuod ng imong mga silingan nga naay multicab, oh, di maayong balita. Kanang giparking dihasdan, kanang giparking ba mga sakyanan, imo na nang kuhaon, ibalhin na na nimo didto sa daplin gyud sa daan, maingon sa nang publiko, maayong balita. Ah, di ba? Maghinatagay tag maayong balita, di nang daotang balita. Sige, last na lang, lingi. Yung na, pwede ra gyud ko ako'y palit sa imong para lungagonon ugma. Sige, na. Na pwede ra gyud ko ako'y mo angkon sa imong lutuonon ugma. Oh, ana, so nindota na lagi. At least na sa kaadlaw nga nakahatag kag maayong balita. Sige, manindog na ta.